everyone. Good morning. Today, muadto ko og kanang sa akong elder. Pero nagdali-dali ko kay naamday ko yung appointment sa akong doktor kay mag-check na pag-usa akong thyroid. So, let's see how this day go. Muna mong life diri, mag-check up jud kay sa untigwang naman ta. So, di pa kaayo. Pero idaran na. All right. Okay, ako na ang next patient. Maoto guys, kinadugayan ko na human na pa ko diri. So, maadto na ko sa akong elder, mabisita ta. Pero bawal man gud nga mag-video pod, dili siya allowed. So, sa gawas lang siguro. Okay, see you later. So, mauna siya na nakabutang diha sa niya age, no. Mauna siya ang kuan niya, mauna mga nangabisita kani nga village. Kuan siya nga village kanang aged care katong mga pwede na makakuan pa ba? Makastay pa sa ilang murag balay po na siya, pero para sa mga pareha sa mga edad po mga tiyong, pero kanisya mura na ni siya kanang ang kwarto na lang ilang ibayara niya diha na sila magstay na sila yung mga nurse, mga carer niya. Mauni ilang village diri, so it's lonely, gamay ra kayo ang mo bisita. Okay, let's go. Siya guys, sa una na ami test sa kanang kuan. Masaya ana. COVID yung magmask niya. Karon kay okay naman. So, ut lang kani mo. Wa ba ko kadag mask, magmask or so musod na ta. Naba kay sila staff. Ang katong kaya pa mula ka mo ani sila diri, mo kaon sila diri dapit. Ya. Mo ni ang hallway, ang katong dili na pud makalakaw pa dong sa kon dili na dito mo kaon. So, guys, ang atong visit for today. Usually it lasts 1 hour, but this time wala ko nag 1 hour kay she was very tired, so I want her to sleep, no. Anang kamanto ka nang dako na mong siya edad 96 na, so muna nga usahay kung karon na visit ili kay mi nagtabi kuan kay mi kanang murag sa ingan ana nag quiet lang. Di man kailangan na mo kuan pug ka mag pud kailangan na magyaw-yaw ka per me kay iguang naman good sila. So mo na nag-volunteer ko usahay draining pud kay kanang mo share bitaw sila mga stories nga kanang wa sila giatiman ta maayo ana kay na kuan man nag-nursing man akong anak. Pohon, ma-nurse na siya, pohon. O part ni sa iyang prak. O niya, ni angay man sila. Gikuha siya diri as worker. So, muna nga, nagkuhan po siya. Malili siya usahay sa akong anak. Pero, not all the time, good kay. Siyempre, naabiya po ka sa trabaho, no. Kailangan mo work po ka. Timpong-ting work, mo work po ka. So, muna'y ato ang kanang nahitabo karon. Ato ako lang i-explain po later kung kanang bahin aning volunteering kay how I feel about it. Alright. Muli sa ta. Mag-drive sa ta. See you later. So, mo to siya ning bisita ko sa katong akong elder. Yeah, naaman sa akong contract as a volunteer na bawal gyud na siya nga mo take mig photos na among i-release sa social media or mo hatag mig information about sa among gibolunteryuhan. So, like say for example, maunay life diri. So, na-think na ako after nga I don't think sa una okay ko, gusto ko diri na mag-old kay tungod murag naanad na ako sa environment na peaceful, dili mag no na adjay laws and regulation na dili ka magsaba kay makadisturbo ka sa imong silingan. Ang mga balay po diri is insulated, it means sa masyag itsagit ka sulod sa imong balay dili jud ka madunggan sa imong silingan unless kana na jung kusog kaayo na unya dili pod manghilabot imong masilingan nimo. Kung sa imong buhaton, wala ra na sila chika niya, di po friends ang silingan sa pikas friends. Murag, dili ang anak, diri mo na mo po na'y nakamingaw.
Pero ang nakanindot ana is walay maghilabot nimo kung magunsa ka. So kung mulakaw ka, walay manghimantay nimo unsa kang orasa mo uli. Kung unsa imong status sa kinabuhi. So murag naanad ko diri na ingana ang case na hilom, walay manghilabot. Pero na-realize na ko itong uli ko last year na tungod kay ning migrate ko diri or ning stay ko diri bago pa, I don't think nga I will have a decent enough money when I grow old to stay in a very, very nice aged care facility. Gina-consider po na ako. So I think that's the reason why people get bigger homes, because it will be their guarantee kung matiguang sila. So hopefully, dili po tanan maadto aged care. Katura pong kailangan dyan na maadto dito. So muna nga, dili tanan. Pero like, suwatan po ka sa government kung pwede ba ikaw mo alaga sa imong bana o sa imong asawa. Pero dili ingon nga, kung dili ka makabalibad, kung labi nagdili ka, dili ka, tiguang na po kaya di nakakalaga. Kaya naman may silingan nga, tiguang na sila pero naamang po'y service na home care, gitawag home care na ang care mo ay mo anak sa balay mo, assist ninyo sa mga things na di na ninyo mabuhat tungod sa inyong old age. Dagan kayong support diri, pero loneliness is your number one any need yun. Kanang wala niya, imong mga anak ay mabisi naman. So, dili na yun ka makadimand na kanang ilakang alagaan. Di po pwede kay kung mag-alaga sila ni mo, unsa po ilang panginabuhi, dili sila ka report sa ilang trabaho niya. Wala pa libre, dili pwede diri na manokto kasi mong silingan kay mga kag-asin or something like that. So, they are very helpful, but they know boundaries like, kung imo ako niya, magdili jud ka mong hilabot sa life sa uban. So ay kung matiguang mi na ay TV na ay kompleto tanan, sayo na ang life na ay microwave, na ay washing machine, but the thing is ang imo pong exercise every day kay mahug maglingkod na malangka. So mawa ang imong mobility, ang imong mga strength sa imong kamot, sa imong arms ug sa unsa pa na diha. So daghan og consideration sa ato a. Number one, gid ang happiness mo, gid siguro na yung makapa more meaningful sa life. Tag-a sila life dire, well, kanang akong gibulang turyuhan, nabintay size na siya, but kanang kada adlaw, nag-wish siya nung muhali na siya sa laing kinabuhi, tungod kay, wala siya kakitagraso na mabuhi pa siya. Tungod sa ato, amanggod tay meaning atong life, kay makita na to itong apo, makita pa na to itong silingan, makalakaw-lakaw pa ta, makagarden-garden ta sa gawas. Diri din man pwede mo drive yung kadili ka, pwede maglakaw-lakaw, init nga layo. So kung matiguan na po kadili, na po kakadrive. So there are so many considerations to think about of growing old. That's why I always say, kung abot na ganit mong edad nga 40, 45, tanawa ninyo ang inyo, ang country kung mo pila ang edad sa ilang residency. Kay kung ma-resident ka, kung dili, kung 45 ka niya, requirement nila 45, dili na ka, gamay ka, wala na kay chance para mahimo kang residente. So magkagamay mong edad, dili naman ka mapuslan sa government, which is really true. So mauna siya guys, ang akong na-think, kay wala ko kay balo kung makasupport ba na ako sa akong old age. Ang and the most important thing akong nahon na is, ang saon na kung di na may ka-drive, kunya ang mga anak mo, mo puyo og laing lugar. So, yeah. Nawala ko sa Pilipinas 2006. First time last year, maniuli ko, 2023. First time na ako naingon sa kong self nga, I want to go home when I get old. But only God knows our future. So, explain ako next time kung unsa pa yung mga reasons. See ya. Thank you for watching.